Ang kaniadto nga pirti ng hinduta sa pagbarog, karon din halos katindog. Sa ato makita ang mga palibot nga hunag, ang simbahan din masudlan sa mga katawhan. Ang karaan ug sagradong mga simbahan, simbolo sa hugot nga pagtuo sa komunidad. Usa sa labing naapektuhan niini ang dagkong mga tipik sa bato ug tinumpag nga nagkatag sa nataran. Bisan pa sa kahadlok sa nagpadayon nga paglinog, ang katawhan nagtapok gihapon sa atubangan sa guba nga simbahan. Dili ni sila makasulod apan ang pag-ampo walay paglubad. Ang mga santos, mga bituon sa gabii nga nagdanag sa dalan, sampitanan sa katawhan tungod sa milagrosong gahom. Sila ang mga kalag nga putli ug balaan, mga panag-ingnan sa pagtuo ug kaayuhan. Sila nagpuyo sa yuta sama kanato, nakasinati ug kalisod, ug gipili nila ang dalan ni Hesus nga Ginoo uban ang pagpaubos, serbisyo ug gugma nga tinuod. Si San Pedro nga batong tukuranan sa simbahan, si Santa Maria Magdalena sa iyang paghinulsol nga bugos, si San Francisco de Assis mibiya sa kadagaya sa kalibutan, nagpuyo sa kasing-kasing nga puno sa kalinaw ug pagsalig sa Dios. Sila ang mga tigpatiliwala sa langit nga dayon nga nag-ampo alang kanato sa matag adlaw ug matag panahon. Ang ilang kinabuhi usa ka maanyag nga sugdilanon, nag-awhag kanato sa pagkabalaan ug pagkamatinud-anon. Busa ning adlaw sa mga santos, sa ulugan ta ang mga taong balaan, mga modelo sa pagtuog kaayuhan, San Pedro, Santa Maria ug tanang ngalan na sa langit sa Ginoo nagatiman. Sila ang giya, inspirasyon sa dughan sa pagpuyo sa matarong ug malipayon. Ang ilang kadasig ug kaaghop nga walay paglubad. Aron kita usab sa adlaw nga igahin, mamalay sa pinimalay sa amahan. Ning Nobyembre 1, nakigdapit ang simbahang Katoliko sa obserbasyon sa adlaw sa mga santos. Personal nga nakigdapit si Cebu Archbishop Alberto Abetboy, ingon man nag-awhag nga atol sa pag-obserbar sa adlaw sa mga santos nga makialayon ang matag usa sa kasaulugan sa labing bilil kong adlaw. Dugang sa arsobispo nga angay lang nga pasidunggan ang mga santos, ingon man mga balaang tawo nga gideklarar sa simbahan ug ang mga katawhan nga naningkamot nga magpuyo sa kabubuton sa Ginoo. Hindi gugma ko mga igsuon ug mga kahigalaan, no? Sa lain-lain nga mga dapit, labi na dinhi sa ato ang Archdiocese Cebu. Kini na sab si Bishop Abet, ang inyong obispo ug amigo. Hapit naman ang adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga kalag. Ako magdapit sa tanan, no, nga makig-uban sa tibok simbahan diha sa pagsaulog nining bililhon kaayo nga mga adlaw. Una sa Nobyembre 1 atong pasidunggan ang mga santos. Kadtong mga santos, mga balaang tawo nga nadeklara sa simbahan nga santos ug kadtong mga santos sa hilom nga paagi, mga tawo nga naningkamot sa pagpuyo sa kabubuton sa Dios. Makig-uban ta nila sa maong adlaw pinaagi sa pag-ampo ug paghandom kanila ug atong panghinaot nga matag usa kanato madasig nga mosunod sa ilang paning-ingnan ug makapuyo sa ugbalaan nga kinabuhi. Mga santos nga balaan, sa langit nagapuyo, mga sumbanan sa pagtuo, ang kasing-kasing malumo, nagpuyo dinhi sa yuta. Sa Ginoo nag-alagad, ipakita ang gugmang walay paglubad. Kini na lang si Bombo Joanna Cañati ug Bombo Irene Ardiente nga magbilin, dalaygon ang Ginoo, ipabilin ang pagtuo. Alang sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!